Yo, what's up guys? So, karon nga recipe, magluto ta or maghimo ta og bola-bola o meatballs. Gamit lang ang kani nga mga ingredients. So, una sa ato ingredients is ang ato ang corned beef. Pwede ra bisan unsa nga corned beef, basta corned beef. Then plain nga crackers. So, ang gipilian ako isa kanya sa ribisco. Tapos isa ka itlog, ahos ug bombay. Dali na kana siya himuon guys kay ato lang ni siyang i-mix tanan. So, muna to ang butanganan. Abril na pang latang Argentina. Ito ibutang dala sa yahong. Tapos kaning mga crackers, ang imo lang ni siyang dugmukon. Dugmukon nimo na siya kanang nakakalago taman sa Pilipino ba. So, pino naman na siya. Pwede na ako na isagol sa atong yahong. Ang kaning duha ka ribisco na cracker na plain. So sunod dayon is atong tagtaran og ang ato ang sibuyas, bombay. Tagtaron na nato ni siya og kanang mga iguragod mga gamay-gamay na pagkagutad. Tapos ato na pinutang sa atong yahong. Sumusunod na po dayon ang ato ang ahos. Igura ko na siya dugmo. Tapos ipanitan. Aya na ako ni siya gitagtad o gipino-pino na ako og ayo. Yan, pino-pino na chop-chop ng pinakapino kaya para humot ni siya. So ato na po siya isagol sa atong yahong. So man-ana ato lang sa nilimpiyon kung ato ng mga sagbot tagtaran og ang kutsilyo kay isagol ako ang isa ka itlog. So magbutang na ko ana, akong butang ng magic sarap, tapos asin. So ang baton ani is i-mix lang din siya taman sa pantay tanan ang iyahang color og ang iyang lasa ma-mix na sa tanan. So i-mix lang gid mo na siya og tarong. Dayon pag paminaw nimo nga murag balance na siya, so ato na siyang set aside kaya magkuha ta og ato ang sudlanan. So dili na tugtong sa plato, then nag gloves na ko, tapos nagkuha lang ko ginagmay, tapos ako rin siyang gi-roll butang sa plato, fast forward. Ana na siya guys, isa ra ka kutsara nga pundit, kaya mo lang na siya i-roll. So mula na siya ako nahimo guys. So nakahimo ta og 15 kabuok nga bola-bola. Yan. So muna to na siya prepare. Abriyon ang gasol, tapos ang kalahab sa mantika. Tapos igo-igo lang ng mantika nga mo init. Ato na po rin hinahinay og lunod ang atong mga bola-bola. Yan. Kay gamay ra man na siya, 15 naman kabuok. Pwede na siya maigo sa isa ka lunuran ang kuan, bola-bola. Yan. O diba? Nice kayo mga posisyon. Simple na kanang recipe guys. Pwede na nyo siya gamitin pang baon o pwede pa rin siya gamitin pang negosyo. Yan. Init kayo ang mantika. Dayon, ato na siyang paaboton nga mahimong golden brown. Diba ng golden brown naman ang ilalom, so ato na po na siyang balihon para mapantay tanan. Low heat ra kung gani guys, para dito siya tantong masunog. Tamtama na gadi ang color ng golden brown. Pinan lang dahil ka minuto ani guys, naluto na dahil sila. Yan, so luto naman siya. Ato nang anam-anamon og haon. Ato na ibutang sa iyang sudlanan. So mauna na to ang bola-bola na gawa sa crackers o Argentina nga corned beef. So syempre kay pamahaw man nga time, so na-prepare na po ko para amo ni siyang sudanon. O diba? Pili lang mo guys, pwede niyo sudanon, pwede niyo pang baon sa inyong mga estudyante, o pwede po din siya panegosyo, pero karon para sa amo lang sa ating sudanon. So mura na among recipe for today's video.
Thanks for watching. Bye-bye. Tuod mga onday ta. All about the mind, we'll be doing fine. Living on the edge, sometimes alright. Fame is how we ride. Life is all about time. Feeling like the world is beyond our